Ngayong adlaw mga igsoon, ug salamat sa Dios para niini nga bag-o na usab nga adlaw. Ug makapadayon kita sa atong pagtuon, dinhi kita sa episode 37. Ug lain na usab ang gibuhat ni Hesus nga milagro nga bisan gani ang patay na mahimo man niya nga banhawon. Paniskutan usna nato ang atong mga balikon sa miagi natong pagtuon para nga maayo kayo ang pagkahanay o masumpay dayon ang atong tema nga gaisgutan karon. Pinaagi sa atong mga pagtuon mga igsuon atong nahimbaw-an nga si Hesus dili ra ordinaryo nga tao. Matag adlaw sa dinhi pa si Hesus sa kalibutan, iyang gipakita ang iyang pagka-Dios. Iyang gipakita nga siya Dios nga diha sa lawas sa tao. Gipaklaro niya pinaagi sa daghan niya mga kahibulungan niya milagro o pinaagi sa iyang mga pagtudlo nga lahi gid kaayo kung ikumpara sa mga parasiyo, skriba o sadyusiyo. Hingpit nga gabutan ni Hesus ang tanang mga butang dinhi sa kalibutan, sama sa mga bagyo, hangin, tubig, mga dagat, mga balod, mga sakit, mga pagkaon, basta ang tanan anaa sa kamot ni Hesus ug wala gay limit ang gahom ni Hesus. Mabuhat niya sa kung unsa ang iyang gusto. Naimbawan usab nato nga gabutan ni Hesus ang mga demonyo o gapangurog sila sa iyang atubangan. Gamanduan sila ni Hesus ug ditso sila gatuo nga gakurog. Ang uban kanila nakasyagit gani sa kahadlok sa dihang giabog sila ni Hesus gikan sa mga tawo nga ilang gipuy-an. Pipila sa nang labay nga episode ato kanang naisgutan. Gipadaghan ni Hesus ang 5 ka buok nga pan ug ang 2 ka buok nga isda ug iyang gibusog pag-ayo ang 5,000 ka mga lalaki, lakip ang mga babayi ug mga bata. Gani kung atong mauna-unaan, 5,000 nga mga lalaki ug wala gani makwenta ang mga babayi, batan-on ug mga bata. Sobra sila kadaghan ug ipakaon man sila ni Hesus pinaagi lang sa 5 ka pan ug 2 ka buok isda. Naglakaw si Hesus diya sa tubig. Bisan kanus-a wala may nakabuhat niini. Si Hesus naglakaw diya sa tubig nga sama ra nga naglakaw diha sa yuta. O natulog ra si Hesus samtang gakalisang ang iyang mga tinun-an nga malunod ang bangka nga ilang gasakyan tungod sa bagyo ug balod. Unya mibangon si Hesus ug gisugo niya ang bagyo nga muhunong ug ditso mituo ang bagyo kaniya ug ditso nagmalinaon. Ug nakasulti ang mga tinun-an ni Hesus nga kinsa man kining tawhana. Kinsa man kining tawhana matud pa nila. Sa dihang ilang nakita nga bisan ang bagyo ug ang mga balod motuo kang Hesus. Giingnan ni Hesus ang mga tawo sa panahon nga ipakaon niya sila ug dayon gasunod-sunod sila kang Hesus sa bisan asa siya mopaingon. Ug gani giprangkahan sila ni Hesus mao ang matuod nga pan. Siya ang matuod nga pan nga nanaaw gikan sa langit nga makaluwas ug makatagbaw sa bisan kinsa nga motuo kaniya. Kay ang muda mo kang Hesus dili kanus-a gutomon. Siya ang insakto nga pan. Siya ang insakto nga makatagbaw sa atong gikinahanglan. Ug miprangka usab si Hesus nga iisa ang iyang kaugalingon diha sa krus aron maluwas ang tanan niya motuo kaniya. Gipahayag man niya, giprangka man niya nga ang iyang kaugalingon mismo iisa diha sa krus. Mga igsuon, Dios nga tao si Hesus. Ginganlan usab si Hesus nga amahan hangtod sa kahangturan. O ginganlan usab nga Emmanuel usa ato pa ang Dios uban kanato. Nasayra nato di ba nga ang Dios tulo apan usa. Dios nga amahan, Dios nga anak ug Espiritu Santo. Ug si Hesus janganlan man ug amahan hangtod sa kahangturan kay Dios man siya. Naglakaw si Hesus sa kalibutan nga gapangharvest sa mga kalag sa mga tawo ngadto sa kinabuhing dayon ug nga gapanudlo sa iyang mga tinun-an aron sa pag-andam kanila
sa pagdala sa iyang balaan niya pulong, may tungod sa kaluwasan, paingon sa kahintilan. Sa ato pa, sa dinipa si Jesus sa kalibutan, ang tumong niya, ang kada tao, nga makatuo kaniya. O ang usapagid niya, gibuhat ni Jesus, gatudluan niya ang iyang mga tinunan para sa pag-andam, pagwali, sa mahitungod sa kaluwasan, padulong sa mga kahintilan. Ug karon nga episode aduna pa kitay mga maayong himbawan. May tungod kang Hesus, ang Dios nga tao nga mianhi sa kalibutan, ang atong manluluwas. Masayra nato ang uban pa nga iyang pagabuhaton karon nga episode. Mga igsuon, para atong sayron sa kung unsa ang atong gahisgutan karon, basahon nato ang Juan kapitulo 11, bersikulo 1 hangtod sa 8, dayon 11 hangtod sa 15. O taas kini nga bersikulo kay naapay mga musunod nga bersikulo nga masayra nato ang kitnatibukan nga mahitabo niini. Sige, magbasa kita pagsugod mga igsoon. Ug diay masakito niya usa ka tawo, si Lazaro nga taga Betania, sa balangay ni Maria ug sa iyang igsuon nga si Marta. Kini si Maria mao ang nagdihog sa Ginoo og pahumot ug nagpahid sa iyang mga tiil pinaagi sa buhok niya. Ug nga ang igsuon niya nga si Lazaro nasakit. Sa ato pa kini nga Maria, dili man kay Maria nga inahan ni Jesus. Kay dinhi nga panahona sa ilang panahon daghan nga mga ngalan ang Maria. Ug usa kini nga Maria, ug kini gipaila dinhi sa bersikulo nga usa siya ka Maria nga nagdihog sa Ginoo sa pahumot ug pinaagi sa iyang buhok, gipahiran niya para sa pag-andam sa lawas ni Jesus para sa kamatayon. Bersikulo 3, busa si Jesus, ipasuguan sa magsuong babae nga nag-ingon, Ginoo, ang imong suod nga higala na sakit. Mao lugar ang ilang sugo para kang Jesus nga makabalo nga si Lazaro nga iyang pinanggang higala, suod nga higala na sakit. Apan sa pagkadungog niini ni Jesus, siya miingon, kining sakita dili ikamatay, matud pa ni Jesus, kundili alang kini sa himaya sa Dios, aron ang anak sa Dios himayaon pinaagi niini. Gihigugman ni Jesus si Marta ug ang iyang igsuong babae ug si Lazaro. Busa sa iyang pagkadungog nga nasakit si Lazaro, mipabilin siya og 2 ka adlaw sa dapit diin didto siya. Wala lugar siya dito muadto para sa pagtan-aw kang Lazaro nga nagsakit. Hinuon nagpalabay siya og 2 ka adlaw. Human niini, siya miingon sa iyang mga tinunan, mangadto kita pag-usab sa Judea, matud pa ni Jesus. Ug ang mga tinunan miingon kaniya, Rabi, umagtutudlo, ang mga Hudiyo bag-o pa lang naninguha sa pagbato kanimo ug karon moadto na usab ikaw didto. Kay si Jesus, ang mga pangulo sa mga Hudiyo, ang Parasiyo ug Iskriba, kapangita sila higayon nga mapatay nila si Jesus. Ug ani giisgutan sa bersikulo nga gibato siya ug nakasibat lang ug karon gusto siya moadto sa Judea kay atuan niya si Lazaro usa nagingon ang iyang mga tinunan nganong moadto ka, di ba? Nganong moadto ka para sa ila murag sayop nga paagi nga moadto sila ug mao gi mahitabo nga batuon sila didto. Bersikulo 11. Gisulti niya kini mga butanga ug unya miingon siya kanila, ang atong higala nga si Lazaro natulog apan moadto ako aron sa pagpukaw kaniya gikan sa pagkatulog. Ug ang mga tinun-an miingon kaniya, Ginoo, kung siya nakatulog, mamaayo ra siya. Mao lugar ang ilang pagtuo nga ang gisgutan ni Jesus, si Lazaro natulog ra. Pero wala nila kasabot kung usang iyang insakto nga ipasabot. Si Jesus naghisgot sa kamatayon ni Lazaro apan sila nagtuo nga ang iyang ipasabot mao ang pagpahulay sa pagkatulog.
Kay kung nasakit siya, karon nakatulog na, mamaayo gid siya mo'y hunahuna sa mga tinudluan ni Hesus. Busa si Hesus misulti kanila sa walay lipod-lipod ug miprangka kanila si Lazaro namatay. Ug tungod kaninyo, ako nalipay nga wala ako didto aron motuo kamo apan mangadto na kita kaniya. Sa ato pa, nagpasalamat si Hesus para niini nga nahitabo. Kaya ang tumong niya, inaagi niini sa iyang buhaton, makita sa iyang mga tinud-an o motuo sila kaniya. Sa ato pa, balik ko nato kini nga bersikulo para makalugdang sa atong mga hunahuna. Naay man nagsuon niya mo si Lazaro, si Maria o si Marta, ug taga Betania usa ka balangay nga duol sa Jerusalem ug sa Bethlehem. Kung atong makita dinhi sa mapa mga igsuon, dug-ol gyud kaayo sila. Kining Jerusalem duol man sa Betania ug kini ang Bethlehem duol gihapon sa Betania. Kung atong mahuna-huna dinhi sa Jerusalem gaplano ang mga pangulo sa mga Hudiyo, bisan ang mga pangulong pari, ang iskriba para siyog sa Diosyo, para sa pagpangita o gigayon nga mapatay nila si Hesus. Musa, kung atong hunahunaon, delikado nga si Hesus, makita nila, ug muadto siya niini nga dapita, ug sure gayud nga kung ilang makita, aduna gid sila pagabuhaton. Ug hinumduman nato mga igsuon, kining man nagsuon, si Lazaro, si Maria ug si Marta, mga suod ni Hesus. Pinangga kayo sila ni Hesus. Ug kining Maria nga igsuon ni Lazaro ug ni Marta, dili mao ang inahan ni Hesus. Siya ang Maria nga naghaplas sa mahalon kaayo nga pahumot diha sa mga tiil ni Hesus aron iyang maandam ang lawas ni Hesus alang sa iyang kamatayon. Ug nagkantidad gani kini nga pahumot og 300 kaadlawan sa trabahante. Ang iya lang gibubo sa tiil ni Hesus. Ug mabasa nato kini sa Juan kapitulo 12 bersikulo 2 hangtod sa 8. Ang mahitungod ani nga nahitabo. Na ang ngalan ni Maria kumon. Ug daghang mga babaye ang ginganlan og Maria nga gihisgutan diha sa Biblia. Ug sa dihang gihaplas ni Maria kini nga pahumot sa mga tiil ni Hesus, may reklamo si Judas Iscariote. Kay matud pa niya, mas maayo pa kung ibaligya kadto nga pahumot ug ihatag ang halin sa mga kabus. Mo'y iyang gisulti. Apan ang tinuod, si Judas mo'y tigtipig sa kwarta sa mga tinun-an ni Hesus, ug dayon iyang gakawaton. Ug tungod sa pagkasuod ni Hesus kang Maria, kang Marta ug kang Lazaro, dito siya gasaka sa ilang balay kung makaadto siya sa Betania. Maoy gakahitabo. Ug sa dihang nasakit si Lazaro, gipasuguan nilang Maria si Hesus. Apan wala ditso adtui ni Hesus, bisan kun suod niya og himalatyon si Lazaro. Ug giingnan ni Hesus ang iyang mga tinun-an, nga kadtong sakit ni Lazaro dili ikamatay, dili niya ikamatay, kundili alang kini sa himaya sa Dios ug sa himaya ni Hesus. Ipalabay pa ni Hesus ang duha ka adlaw, aya pa siya misulti nga adtuan na nila si Lazaro. Apan natingala ang mga tinun-an kung nganong moadto si Hesus sa Betania nga duol sa Jerusalem, kay bag-o man gani siya hapit batuha sa mga tao didto sa templo. Na ang Jerusalem mga igsuon mo'y sentro sa mga parasiyo. Kay didto man ang templo. Ug ang templo didto sila kapanudlo ug gani naay mga panahon nga didto sila makigdebate. Ug sama sila kaisog sa mga lampinig nga gibungkag ang ilang mga balay. Mo'y kahimtang ani karon nga mga parasiyo sa Diosyo giskriba nga mga pangulo sa mga Hudiyo nga karon nga naa na si Hesus ug gatudlo si Hesus sa insakto, nangasalimuang sila ug susama lagi sila sa lampinig nga gusto mo balos ug sakit ngadto sa nakaingon kanila. Gitubag ni Hesus ang iyang mga tinun-an nga kinahanglan sila moadto sa Betania bisan pa man niini nga kahimtang
kay natulog si Lazaro ug muadto siya sa pagkukaw kaniya. Nagtuo sila mga igsuon nga gapahulay lang si Lazaro nga gakatulog. Busa gipaklaro ni Hesus nga si Lazaro namatay. Gitugot ni Hesus nga mamatay si Lazaro aron makita ang iyang pagkamahimayaon, aron makita ang iyang pagkadiyos, ug aron motuo gayud kaniya ang iyang mga tinun-an. Maoy tumong ni Hesus para niini nga nahitabo. Mga igsuon, ang kamatayon mahitabo kung itugot ni Hesus. Padayon kita sa pagbasa. Unya si Tomas nga ginganlan og kaluha, miingon sa iyang mga kauban nga tinun-an, mga tuusab kita aron mamatay kita uban kaniya. Tomas mao ang klase sa tawo nga maduha-duhaon. Ug para sa iya sayop gyud nga muuban sila kang Hesus ug moadto sa Betania para nga mamatay sila. Unya sa pag-abot ni Hesus iyang nasuta nga si Lazaro ang iyang suod nga higala 4 na kaadlaw didto sa lubnganan. Ang Betania duol sa Jerusalem ug mga 3 ka kilometro ang gilayon. Busa duol ra gid pag-ayo. Busa daghan sa mga Hudiyo ang nangadto kang Marta ug Maria aron sa paghupay kanila tungod sa ilang igsuon. Sa pagkadungog ni Marta nga si Hesus nagsingabot na, siya miadto ug misugat kaniya, samtang si Maria nagpabilin nga naglingkod sulod sa balay. Ug si Marta miingon kang Hesus, Ginoo, kung dinhi pa ikaw, dili unta mamatay ang akong igsuon, miingon siya. Hinoon nahibalo ako nga bisan karon ang tanan nga imong pangayoon sa Dios kini ihatag kanimo sa Dios. Miingon lugar si Marta ngadto kang Hesus, Ginoo kung dinhi ka pa unta, dili gid mamatay ang akong igsuon. Apan nasayod ako nga kuno sa imong pangayoon na ihatag man kanimo. Si Hesus miingon kaniya, ang imong igsuon mabanhaw. Ang imong igsuon mabanhaw. Sulti ni Hesus kang Marta. Ug si Marta mitubag kaniya, nahibalo ako nga siya mabanhaw sa pagpamanhaw unya sa kaulahian niya mga adlaw. Nasabot ni Marta nga adunay pagkabanhaw sa unahan niya mga panahon. Ug ang iyang hunahuna nga si Lazaro mabanhaw sa kaulahian niya mga adlaw. Apan diha sa 25 si Hesus miingon kaniya, ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagtuo kanako bisan siya mamatay, mabuhi siya. Bisan kung siya mamatay, mabuhi siya. Ug ang tanan nga buhi ug nagtuo kanako dili na gayud mamatay. Mutuo ba ikaw niini? Ingon ni Hesus ngadto kang Marta. Siya miingon kaniya, Oo, Ginoo, ako nagtuo nga ikaw mao ang Kristo, ang anak sa Dios, ang muanhi sa kalibutan. Mga igsuon, makakatawa kita, di ba? Niining gisulti ni Tomas, kung balikan nato ang iyang paghisgot, miingon siya nga mga tuusab kita aron mamatay uban kaniya. Gikan sa tanang mga tinun-an ni Hesus, si Tomas mao ang maduha-duhaon. Ug klaro nga mituo si Tomas nga dakong sayo ang pagbalik dito sa Betania. O basin nga trabaho ang iyang huna-huna, basin batuhon sila. Upat yun dito sa Betania. Busa, nagsulti siya nga, mga tuusab kita, aron mamatay uban kaniya. Ug sa pag-abot nilang Hesus sa Betania, si Lazaro 4 naman kaadlaw sa lubnganan. Ug daghan ang nangadto kang Maria ug kang Marta aron sa paghupay kanila, kay kung atong mahinumduman, 3 ka kilometro ang gilayon sa Betania, di ba? Namatud-an si Marta nga kung diha unta si Hesus, dili gayud mamatay si Lazaro, mo'y iyang huna-huna. Ug giingnan ni Hesus si Marta nga mabanhaw ra si Lazaro. Apan ang nasabot ni Marta, mao ang pagkabanhaw nga mahitabo sa kaulahiang mga adlaw nga mahitabo sa unahan. Apan ang gihisgutan ni Hesus, ang iyang gahisgutan, diretso niya banhawon ni adto gayud nga taknaa.
Miingon pagit si Jesus nga siya mao ang pagkabanhaw, siya ang kinabuhi. Ug unya na ay gisaad ni Jesus nga alang sa tanan nga motuo kaniya. Miingon si Jesus nga ang motuo kaniya bisan kun mamatay mabuhi siya. Maoy sulti ni Jesus ngadto kang Marta ug hinumdumi kini nga gisulti ni Jesus kay dili lang kang Lazaro bisan man usab kanato. Mga igsuon, kung atong makita din sa picture, mao kini ang mahitabo kung mamatay kita. Kung mamatay ang naluwas, ang iyang lawas ug kalag makagbulag. Nganong makagbulag kay ang iyang lawas ilubong. Ug paglabay sa panahon, mahimong abo. Apan dili man mamatay ang iyang kalag, kay ang kalag magkinabuhi dito sa langit. Dayon sa unahan, kung mahitabo ang bayaw, kay adunay bayaw nga mahitabo sa unahan, kining naabo nga lawas mabanhaw. Mapurma na usab kini nga lawas nga dili kanus-a mamatay, dili maguol, dili mabalaka, bag-o nga lawas ug langitnon nga lawas. Dayon ibayaw kadto nga lawas didto sa kawanangan, dayon ang iyang kalag nga daan didto sa langit, mutabo kaniya diya sa kawanangan, ug maghiusa ang kalag ug ang lawas, ug makig-uban kang Hesus hangtod sa kahangturan. Sa ato pa, ang mga patay nga naluwas, mao'y unang ibayaw. Ug kung mabayaw na sila, makasunod dayon ang mga buhi pa. Ug kini nga mahitabo mga igsuon, dali lang kaayo, sama sa usa ka pagpamilok sa atong mga mata. Busa ang unang mahitabo, ang mga patay ipangbayaw. Dayon ang mga buhi nga nakatuo kang Hesus ipangbayaw usab nga dili na makaagi og kamatayon. Maoy mahitabo. Kung gusto ka magbasa mahitungod niini nga bayaw nga gahisigutan nga mahitabo diha sa unang Tesalonica kapitulo 4 bersikulo 13 hangtod sa 18. Ug mabasa gid nimo kini nga buhing paglaom para sa mga matay. Sa ato pa, ang mutuo kang Hesus aduna siya kinabuhing dayon. Ug bisan kung mamatay ang iyang lawas, ang iyang kalag, buhi man gihapon. Kini nga saad ni Hesus mga igsuon dili mabayran og kwarta. Bisan unsa kadako. Ug ang tawo nga maalamon mangandoy gayud niini nga kinabuhing dayon. Ug iya kining dawaton gikan kang Hesus. Ang tinuod, ang mga naluwas nga mamatay, dili man sila patay. Mao insakto nga kahimtang, dili man sila patay. Buhi man sila dito sa langit. Gapadayon ra sila pag kinabuhi diya sa mahimayaon nga kinabuhi nga dili gayud nato masabot samtang dinhi pa kita niining lawas natong mga lawas. Dili nato mahuna-huna og mabalansi kung unsa ang ilang kahimtang dito sa langit. Dili gid nato masabot. Timan-an usab nato mga igsuon dinhi sa atong nabasa nga si Maria nakasabot nga si Hesus anak sa Dios. Busa naluwas gayud si Marta, si Maria bisan si Lazaro nga namatay ani nga taknaan. Upadayon kita sa pagbasa para nga masayra nato ang buhaton ni Hesus niini nga suod niya nga higala nga namatay nga mao si Lazaro. Basa kita sa bersikulo 28 hangtod sa 37 sa sunod nga nahitabo. Sa nakasulti na siya niini, siya miadto iyang gitawag si Maria nga iyang igsuon ug sa tago gisultihan niya. Ania ang magtutudlo ug ipatawag ikaw niya si Marta. Mo'y miadto kang Maria. Sa pagkadungog ni Maria niini, siya midali pagtindog ug miadto kaniya. Itabo usab siya kang Hesus. Niadtong tungura mga igsuon si Hesus wala pa moabot sa balangay, naa pa sa distansya. Kundili dito pa siya sa dapit diin gikasugat niya si Marta. Kunya ang mga Hudiyo nga dito sa balay uban kang Maria aron sa paghupay kaniya,
Sa ilang pagkakita kaniya nga midali pagtindog ug migula, misunod kaniya. Naghuna-huna sila nga muadto siya sa lubong aron sa paghilak didto. Mo'y huna-huna sa mga Hudiyo nga nakakita kang Maria. Usa si Maria sa pag-abot niya sa dapit din dito si Jesus ug sa pagkakita niya kaniya mihapa sa iyang tiilan ug miingon kaniya, Ginoo, kung dinhi pa ikaw, dili unta mamatay ang akong isuon. Sama sa gisulti ni Marta sa pagkakita niya kang Jesus ug mausab ang iyang gisulti. Sa pagkakita ni Jesus kaniya nga naghilak ug sa mga Hudiyo nga nangabot uban kaniya nga naghilak usab, natandog siya diya sa iyang espiritu ug naguol. Naguol man si Jesus. Nganong maguol si Jesus tungod kay naa siya lawas nun nga lawas. Nagpakatao siya para nga makaangkon sa kalibutanon nga lawas, pero Dios si Jesus 100%. Ug siya miingon, hain ba ninyo siya gibutang? Nangutana si Jesus. Sila miingon kaniya, Ginoo, aria tanawa. Versikulo 35. Si Jesus mihilak. Busa ang mga Hudiyo nag-ingon, tanawa, pagkadako gayud sa iyang paghigugma kaniya. Kay nakita nila si Jesus nga mihilak, naguul man si Jesus niini nga kahimtang. Apan diha kanilay nag-ingon, dili ba kini siya nga maoy na kapabuka sa mga mata sa buta? Makahimo usab unta nga dili mamatay si Lazaro. Sa ato pa naay mga tao nga nagtamay ug nagsaway kang Jesus. Ngano nga nakapauli siya sa daghan niya mga sakit, nakapabuka sa buta, apan ngano nga ang kamatayon sa iyang suot nga higala, wala niya kapugni. Balik ko nato kini, pag una-una nga bersikulo. Sa ato pa, giatuan ni Marta si Maria ug miadto dayon si Maria kang Jesus ug gisunod sa mga Hudiyo nga nagtigom sa ilang balay. Ug mihapa si Maria sa tiilan ni Jesus nga gahilak. Ug didto sa tiilan sa iyang pinanggang Jesus, gisulti usab ni Maria ang sama sa gisulti ni Marta nga, Ginoo, kung dinhi pa ikaw, dili unta mamatay ang akong igsuon. Pagkakita ni Jesus nga mihilak si Maria, nabati niya ang susamang kasakit nga nabati nilang Maria. Ug mihilak usab si Jesus. Natandog ang iyang espiritu, nalibog ug mihilak. Bisan kung nahimbaw-an niyang daan, nga banhaw niya si Lazaro, pero wala kapugni. Nakatulo ang iyang luha. Makagagahom si Jesus mga igsuon apan nagpakataw, ug ang iyang gibati sama usab sa atong gabation. Panang ubang mga Hudiyo nga nakakita ni Jesus nga gahilak, nakakita sa gugma ni Jesus alang nilang Maria. Ang ubang mga Hudiyo nga nakakita ni Jesus nga gahilak, nakakita sa gugma ni Jesus alang nilang Maria. Apan ang uban kanila nagsaway. Nganong wala man siya makapugong sa kamatayon ni Lazaro. Nakapabukas siya sa mga buta, nakapalakaw sa mga bakul, panang iyang suod nga higala, wala makapugong sa iyang kamatayon. Mga igsuon hangtod sa pagbalik ni Jesus, naay uban niya manaway, ug dili mutuo kang Jesus. Apan ang uban, mukupot kang Jesus, ug mukupot sa iyang pulong, ug ilang alagaran sa tibok nilang kinabuhi. Mooy mahitabo. Naay mga pagsaway, apan naagyoy mo. Kupot kang Jesus, ug sa iyang pulong, kuptan nila, ug dili nila, bisan kanusa, ibaliwala. Basaw nato ang sunod nga nahitabo. Ya sa 1 Kapitulo 11, versikulo 38 hangtod sa 44. Unya si Jesus nga natandog pag-usab, miduol sa lubong. Kini nga lubong, kini usa ka langub nga gialihan ug usa ka bato. Si Jesus miingon kanila, kuhaan ninyo ang bato.
misulti lugar siya ngadto sa mga tawo nga kuhaan ninyo ang bato nga nakaali sa lubnganan nga gilubungan ang Lazaro. Si Marta ang igsuon sa namatay miingon kaniya, Ginoo, baho na siya. Karon kay upat naman kaadlaw sukad sa iyang pagkamatay. Si Jesus mitubag kaniya, wala ba ako mag-ingon kanimo nga kung mutuo ikaw, makita nimo ang himaya sa Dios? Tubag ni Jesus ngadto kang Marta, busa gikuha nila ang bato. Ug giyahat ni Jesus ang iyang mga mata ngadto sa kahitasan ug miingon, Amahan, nagpasalamat ako kanimo nga ikaw namati kanako. Ako nahibalo nga ikaw mamati kanunay kanako, apan gisulti nako kini tungod sa panon sa katawhan nga nag-alirong. Aron sila mutuo nga ikaw mao ang nagpadala kanako. Kini nga mahitabo para sa imong kahimayaan. Ug aron ang daghan nga tawo panon sa katawhan mutuo sila nga ikaw ang nagpadala kanako. Matud ni Jesus sa iyang pagampo. Ug sa nakasulti na siya niini, siya misinggit sa kusog nga tingog nga nag-ingon, Lazaro, gula nga ri. Lazaro, gula nga ri. Ug ang namatay mi gula, ang iyang mga kamot ug mga tiil binugkusan ug mga bindahi ug ang iyang naong naputos ug panapton. Si Jesus miingon kanila, badbari ninyo siya ug palakta siya. Sa ato pa, si Jesus makabanhaw sa patay. Nakagawas gani sila sa rugikan sa lubnganan nga ang iyang naong, ang iyang lawas napuno pa sa bindahi ug nakalakaw siya. Sa ato pa, ang nahitabo, nangadto silang Jesus sa lubong ni Lazaro. Ug giingnan ni Jesus ang mga tawo nga ilang kuhaon ang bato nga gisirado sa lubnganan nga langub. Apan misulti si Marta nga baho na, kay upat na kaadlaw sukad sa pagkamatay ni Lazaro. Apan gipahinumduman ni Jesus si Marta sa iyang gisulti nga kung mutuo, makita niya ang himaya sa Dios, ang gahom sa Dios, ug unya gipakuha niya ang bato. Ug misinggit si Jesus sa kusog nga tingog nga nag-ingon, Lazaro, gula nga ri. Ug nahibalik ang kalag ni Lazaro diya sa iyang lawas ug nabuhi ug migawas siya gikan sa lubong. Si Jesus lagi ang kinabuhi ug ang pagkabanhaw. Si Jesus ang gabuot sa kamatayon ug sa mga kalag. Ang kamatayon ug ang kinabuhi diha man sa kamot ni Jesus. Kung dili niya itugot, na dili man kini mahitabo. Pero atong hinumduman nga si Jesus usab ang adunay kagahom sa pagbanhaw. Dios man si Jesus mga igsuon. Iya ang tanan nga gahom. O karon naasa tay dugang tun-an ug mahitungod kini sa tradisyon sa mga tawo. O sa laing pagkasulti, kalagdaan nga gikabilin sa mga katigulangan. Atong basahon ang mahitungod niini diya sa Marcos Kapitulo 7, versikulo 1 hangtod sa 8, sa panahon nga dinhi pa si Jesus sa kalibutan, ug nagsigi gabantayan ang iyang gabuhaton, ang iyang pagpanudlo, ug bisan usab ang gabuhaton sa iyang mga tinun-an. Marcos Kapitulo 7, versikulo 1 hangtod sa 8, ang mga tradisyon sa mga tao. Unya, nagpundok ngadto kang Jesus ang mga parasiyo ug pipila ka eskriba nga nangabot gikan sa Jerusalem. Ug ilang nakita nga ang ubang mga tinun-an niya nangaon nga hugaw ug mga kamot. Sa ato pa, wala manghunaw. Kay ang mga parasiyo ug ang tanang mga Hudiyo dili man mukaon hangtod nga makapanghunaw sa mga kamot agig pagtuman sa kun unsay gikabilin nga kalagdaan sa mga katigulangan. Bersikulo 4, ug inigabot nila gikan sa tabuan o merkado, dili sila mukaon gawas kun manghugas una sa ilang kaugalingon. Ug daghan pang mga gikabilin nga kalagdaan nga ilang gituman, dili lang ang kapanghugas,
ang paghugas sa mga imnanan, sa mga lutuanan, ug sa mga sudlanan nga bronse ug mga higdaanan. Naa sila'y tradisyon o naa sila'y mga kalagdaan nga inani ang pagpanglipyo. Ug ila kining gatumanon. Bersikulo 5, busa nangutana kaniya ang mga parasiyo ug mga eskriba, ngano ba nga ang imong mga tinun-an wala man magtuman sa gikabilin niya kalagdaan sa mga katigulangan ug nangaon man hinuon nga wala manghunaw. Mo'y ilang sumbong ngadto kang Hesus. Og siya miingon kanila, si Hesus lugar miprangka ngadto sa mga parasiyo, maayo gayong pagkatagna ni Isayas may tungod kaninyong mga tigpakaron ingnon. Sumala sa nasulat, kining mga tawhana nagpasidungog kanako pinaagi sa ilang mga ngabil, apan ang ilang kasing-kasing layo kanako. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, kay gitudlo Manila ingon nga pagtulunan ang kasuguan gikan sa mga tao. Inyong gibiyaan ang kasuguan sa Dios ug gituman ang gikabilin niya kalagdaan sa mga tao. Makita nato dinhi mga igsuon. Nagsulti si Hesus diya sa mga parasiyo nga ilang gibiyaan ang mahitungod sa pagsunod sa pulong sa Dios. Apan gituman hinuon nila ang mga gikabilin niya kalagdaan o tradisyon nga iya lang sa mga tao. Mga igsuon, ang kadaghanan sa mga parasiyo ug mga eskriba wala mosunod sa pulong sa Dios. Apan nakapuno hinuon diya sa ilang mga kasing-kasing ang igo ura mga tradisyon sa mga tao. Ang mga kalagdaan nga gikabilin sa mga katigulangan maoy gasunudaon nila ug ang pagtuon sa pulong sa Dios ug ang pagtuo kang Hesus nga mao ang manluluwas gipasagda nila. Importante kanila ang pagsunod sa mga tradisyon. Mo'y ilang gipalabi kaysa pulong sa Dios. Busa gisupak sila ni Hesus. Giingnan sila ni Hesus nga gapasidungog ang ilang mga ngabil sa Dios, apan layo ang ilang mga kasing-kasing gikan kaniya. Ang ilang mga baba galitok ug mga pagdahig sa Dios, apan ang ilang kasing-kasing wala may Dios. Layo. Mooy sulti ni Hesus. Mga tigpakaaron ingnon sila. Mooy prangka ni Hesus kanila. Wala tudluin ni Hesus ang iyang mga tinun-an sa pagtuman sa mga tradisyon kay maoy importante alang kang Hesus ang pagtuo sa mga tao sa Dios ug dili ang mga tradisyon. Sabto nato pag-ayo kini mga igsuon, di ba? Importante ang pagtuo sa Dios ug sa iyang pulong. Kung kining tradisyon nga iyara sa mga tao, kalimtan nato. Kay iya lang kini sa mga katigulangan ug binuhat lang sa mga tao. Siguro mga igsuon nga nakapanghugas ang mga tinun-an ni Hesus sa ilang mga kamot, pagikan nila sa merkado, apan dili subay sa paagi nga gitudlo sa ilang mga katigulangan, kay naay mga paagi kung unsa ilang buhaton para nga matuman nila ang kalagdaan nga ilang gabuhaton. Himantayon kaayo ang mga parasiyo, kay bisan igura nga pagpanghugas sa mga tinun-an ni Hesus, ilang gabantayan. Mga igsuon, gakontra si Hesus sa mga relihiyon o sa mga tradisyon sa mga tao o gapangitaon ni Hesus maura ang pagtuo sa mga tao kaniya. Mga igsuon, kawang ra ang pag-ampo sa mga tao ngadto sa Dios kung dili nila tuuhan ang iyang pulong. Walay pulos, pataka ra. Bisan kun mutuo ang tao sa usa ka sako nga mga tradisyon, mag-ampo siya sa Dios, magsimba siya sa Dios, walay pulos. Kung gatuo siya o gatuman sa mga tradisyon.
Mga igsoon, kung atong mahuna-huna ang matag tribo sa kalibutan, aduna sila'y mga tradisyon na ay mga lumad nga daghan sad nga mga tradisyon. Ug sa kada dapit dinhi sa kalibutan, bisan diya sa mga Cebuano, naa sila'y klase-klase nga mga tradisyon. Ug siguro kung makabisita ka sa ila sa diing dapit dinhi sa kalibutan, siguro makita nimo kung unsa ang ilang gapangbuhaton nga mga tradisyon, labi na gid sa mga espesyal nga mga adlaw, makita gid nimo kung unsa ang ilang gabuhaton. Ug gani pa, gapugson gayud sa mga kadagkuan sa matag tribo ang ilang mga sakop sa pagtuman sa mga tradisyon. Mga igsuon, dili lang kay sa Jerusalem, dili lang kay sa mga Hudiyo sa panahon ni Jesus nga gusto nila nga ang mga tao mosunod sa ila. Bisan karon nga panahon na, naa gani mga dapit nga ang mga naluwas usahay gahanggaton o gaagnihon sa pagritual nga kalihukan, pagampo ngadto sa mga supak sa Dios. Usahay lakip ang mga naluwas, ila untang pugson sa pagampo ngadto sa mga diwata nga nasayran gani nato nga ang mga diwata binuhat lang sila sa Dios. Ug sa pag-apil pagid sa mga ritual, ug sa pagampo ngadto sa mga ribulto nga kaaway gani sa Dios. Apan ang uban nga mga tao, ang gato nila ang mga naluwas. Mga igsuon, kinahanglan nga magmalig-on kita diha sa atong pagtuo kan Jesus. Ug dili gayud kita magpadala sa mga tradisyon nga binuhat lang sa tao, maulamay barugan ang atong manluluwas ug ang iyang pulong. Kung unsay gisulti diya sa pulong sa Dios, mo'y atong tuuhan ug dawaton. Katong mga tradisyon nga iyara sa tao, na dili nato tuuhan. Kay kana supak sa kabubuton sa Dios. Usahay mo'y gayagi sa atua sama sa mga tribo. Kung tribo ka higaunon o lumad na kinahanglan magpakita ka sa kung unsa ang gabuhaton sa mga lumad. Usahay dili na gani makita si Jesus. Sa mga igsuon, una-una pag-ayo. Mas importante si Jesus kay sa mga tradisyon o kalagdaan nga gikabilin sa mga katigulangan. Nung duman nato, nakatuo kita kang Jesus, naluwas kita ni Jesus, ug karon ang atong mga hunahuna o kasing-kasing, punting kang Jesus, o gapunting sa iyang mga tudlo o sa pagtahod sa kung unsay iyang gusto para sa atong kinabuhi. Unta mga igsuon, aduna kamoy nasabot ni ini nga tema nga atong gihisgutan karon.